Na, makita niyang hayag. Play. Ah, sao? Sumingon? Ha? Play ke? Aban ka ugma? Ama ta paingon. Tawa ka? Katawa ka? Unsa man? Ama ta ugma ban ka? Play. Hả? Bên đụng á. Bên đụng á. Bên đụng á. Ai chơi. Ai chơi. Ai chơi. Ama kau mau ban ka? Signay, murag nay. Laut mana? Suka. Yeah. Suka. Isiga ang siga ni Bitoy. So na yan, ang imo kaya yan. Ayan. Ito man, hila ka katawa. Pero yan, kaya ka. Sa? Ito man, imo manggawid ang kamot. Da. Ito mangingon. Kusga imong gingon. Iyo ka dungog. Grabe bay. Na namon chicks abot ni mong chicks. Tulog bang yapon mo chicks? Ah, dili lang ito. Unsay mong nun? Ha? Baba. Play. Ha? Play. Ha? Unsay man? Oo. Grabe kilay bay. Istoryahin. Sama. Taro nga istorya. Taro nga ng pronounce. Sa letter A. Tulog, kaya. Grabe bay. Letter B toy. Sa letter B toy. Letter B. Toy. Sama. Ha? Oh, sama na. Sama na. Ibang. Tumingin sama. Ano man? Kapoy na si nanay hawid si mo. Sige, anak. Ano niya? Narga na kugma. Ban ka? Pitoy. Dili ka uban kay uli si mama. Nalibang siya? Tay. Ay, nanglangap si Big Choy. Na. Ay, play. Ay. Ano, tutok na. Ray, kumain ka kay hapit na lang 12 magluto sa pa dito. Sama na. Magnoodles sa Play. Aping. Istoryahin kay di na mo tubag. Sayaw. Sayaw, Bitoy, sayaw. Apoy na. Apoy na sigsayaw. Wala na. Man na. Oy, nagbabuls-babuls mong dagway. Bye-bye. Bye-bye, Bitoy. Pila ka gig ang kuana na
16 gigs ang kon kanang Memory. Ay, yung